On the sea party. O sakto na to ha, pina-British accent. Ay, British day to. Hoy, yun siya pagtuloy mo na kubuha ka ha. Don't na. you dare underestimate me because I could be your worst nightmare. Ayaw lagi ko English, baka maglagot ko. Hoy, unsa ni si Goldie? Goldfish jud ni siya. Ay, ambot uruhoy ni mo pa oy. Unsa di pagtuon ni mo ng isda? Unsa di color ana? Red, violet? Rainbow, kay part man siya sa LGBTQ community. Yes, we stand with LGBTQ members. Slay period, kay dili ka gwapa. Uy, bumuboses po dang piling gwapa. Gwapa di ka, oy, pokpokon, di kang buhanga ka. Oy, tiyan. Unsa jud ni isdaan ni goldfish jud ni siya? Secret, imay di palang nimo char. Hoy, dili man ni siya goldfish, aesthetic fish man ni siya, kay tanawang ikog o aesthetic kayo, tas napag siya pag abnormalon, di ba ikaw man ang tag-iya? O di ba naliwat siya nimo kay abnormalon mang duha, di ba? So very nice. Hoy, buroton og tiyan, pasalamat ka nga, dili na dakog tiyan ng isda kay makaingon ko nga niliwat na nimong tiyan ana buanga ka. Abnormalon. Hoy, abnormalon sweeto pud niyo. Hoy, bagara gud nimong naong at least dili ko sweetog sugal-sugal mahurot na ng kwarta pakdot. Hoy, paghilom kay palautang po ng isda liwat nimo. Kaugkog mo. Sorry na. Hala unsay imong i-search? Hoy, paghilom mo oy kay wala ra ba jud ko kabalo unsay akong i-search. How to kill a pig. Ay, dili di ay. How to kill a fat pig. Narabit may migawas unsaon ako na yang bungog patyon. Hoy. Nawala man ni siya angay uy. Tuplo ka ganin inyo makakita mo gwak-gwak. Hala tuplokon daw. Hoy, Diyos ko! Kaog mo, kaog boko. Paghilom kay dili ninindot inyong balay. Hoy, Diyos ko, kabake. Hilom ay kulkogon ko na imong bungog. Layog lang ta diri abi. Char, joke lang. Good person, nabi ako ron. Pahawa mo diri bi. Ang bungog, bantaye. Maujod, bantaye. Bantaye po din yung balay, kay sunugon ko ni ron. Birthday karon sa goldfish. Unsa giingon sa dakong tiyan, ha? Goldfish biya siya tangtang ang spinal cord, giing nag-aesthetic fish to aesthetic fish. Giing na dramatic ang aesthetic fish to buanga ka. Wow! Hoy, Diyos ko, puriyagaba na unsa naman ni balik kag 2017 ka Gigimon. Sabay mo lagsik kinagbungog ah. Hoy, bigat lang nga isda, mamatay na ka dira hapit. Ikaw kung patyon ron. Sure ko ang isda di ginahan kay Gigimon. Hoy, baboy nga tirang tarong-tarong nga lang jugo kay kadungog ra ba ko ato bisag iginagmay ko na imong tinae. Kamatay na, Peppa and George. Hoy, invited day ka. Magbuot ka. Ulul. Kaog tobol. Huy. Tarong-tarong nga ko ha. Unsa man pasudlon ko ninyo or sunugon ko ninyong balay buanga ka. Sunuga. Kayo dili ikaw mong sunugon. Hoy, mga kolera, mga tilang tanawan ako'y mga costume. Hoy, bagay ni mo niyo kay half mermaid, half pig. You mean merpig? Kani Giorgio kay mura kag abnormalon ani. Awa mo ingon lagi ni. Dinosaur. Ayaw. Hala siya kanindot kay ni siya tanawa. Mura kag kuana na adlaw kalain. Hala kuyawang piang oy. Uy, saba oy madunggan gani ka. Agot ka utrohon pa nako. Piang. Saba oy kabalo man may nga piang siya pero paghilom. Za, polar bear na gani, penguin papagka, abnormalon. Uy, tanawa gani si Dan. Za, geng naman. Ginagago mo ba kami? Uy. Ay. Sos, ambot unsaon na lang jud si Rebecca kay carrots na pod ang design. Basin orange yang bungog. Hoy, agay mga hapak day ka. Sorry, muhapak ba di mo katawa? Hoy, paghilo mo kay ako'y captain dire kani akong manghot kay mo'y jellyfish. Ni jellyfish din nga si Mr. Unknown man na. Hoy, yun si Mr. Oy nga dili man na sila tawo. Ay pagbotoy himantayon. Gignan naman tika nga dili sila Mr. Hoy, paghilo mo invited. Hoy, mga kolirang abnormal kita manghaamo ani mga buanga mo. Dili buta mi oy buta. Mga bugo, this symbolizes death. Kaya kinsay gusto magpakamatay, igna lang ko kay akong patyon. Again, ang meaning ani kay kamatayon, kinsay gusto mo una? Ako! May rapod ay kay piang namang kadaan. Para dili na ka magantos pagkita na mo ni San Pedro.